DXDC Radyoman Report. Nasuta sa Sa Police Station nga ang duha ka mga nadakpang Indonesian national sulod sa KM Pejuang Divisa 2 nga motorized watercraft di nakuha ang 11.8 million pesos nga smuggled cigarette at duna na di ay kaso sa Maasim Municipal Trial Court sa Sarangani Province. Gibutyag ni Police Major Jake Goles sa Police Station Commander nga gisilbi nila ang warrant of arrest sa kasong paglapas sa RA 10863 kan Customs Modernization and Tariff Act batok sa mga suspect nga sila Fadli Mahmud ug Fahar Antanari, mga crew sa naharang sa Naval Forces Eastern Mindanao nga sakinang pandagat sa Balut Island, Sarangani, Davao Occidental. Kay numduman nga nadakpan na usab niadtong Mayo 6, 2023 sa Philippine Coast Guard Station, Western Sarangani, ito sa Barangay Taliak, Maasim, Sarangani Province, ang duha ka mga suspect di nasakmit ang 20 ka mga karton sa smuggled cigarettes nga mobalor sa 600,000 pesos nga gibiyahe pa gikan og Tinakarang, Marore Island, Indonesia. Nakakustodiya karon sa police ang mga Indonesian national uban ang duha usab ka mga nadakpang Pinoy nga crew nga gi-identifika usab nga sila Joel Pardillo ug Ryan Alimudin Coliano nga taga Mabias, Balut Island, Davao Occidental. Gikatakdang i-turn over ang duha ka mga Indonesian national ngadto sa Maasim Municipal Police Station karong semanaha. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.